Ato tanawon og maluto ba di guys, ilang challenge guys, ang itlog ilubong og balas. Ato tapukan kuya. Guys, so ako na hindi tapukan guys ang egg. Kay gigutom na ni sila. Saan ba? Challenge pa na ba ino? Oh. Ate balagir sa day kakaron. Uy, dali. Uy. Ligo, ligo. Ha? Buat. Bukay, uy. Gusto ka bukay, ma? Gusto ka ha? Nay lang, okay na po. Hindi na po, kaya guys. Sige guys. Guys, maday day guys. Ano ang challenge ni Mami? Mag-i-inday vlog. Kanang instead na boiled egg na siya or nilagang Oh. itlog, so diri na to lutoon. Challenge nila. Challenge nila. Watch and learn. Abangan! Pagkuha sa kulo dito ulo kay pit. Ibabaw pit. Kami ginsit na kami. Ano na? Kami kargahan og daghan. Siya. Uban guys. Oh. Wala jud pet. Ari, uban sa